pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw. Nakadungog kamo, nagiingon kaniadto, ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay motan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ilabay kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang imong tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ilabay. Mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Amen.